Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Layla Libat. Hala! Kay dinuod! Kanahan kay kunin sa sayaw rin sa noy. Dali! Manayaw ta na! Ala! Uy! Ay, pamundot ko! Wow! Hindi ko maumusayaw! Di ka kamao! Away problema! Tudloan ka! Yes! Woo! Woo! Uy, Layla! Ayaw pakiat ha! Ayan na rin! Ha? Layla! Ulungan na kiat ya! Uy! Kalma na bay! Uy! Dali! Uy! Usa magkamamudlot uy! Mabilwa tama piya ko ana uy! Ang ay! Ari! Kiat magkikagod! Tanawa! Doon lang kag hubog! Sus! Di man gusto hubugod. Upaw lang. Tarong mo sa tumihayong makisayaw na ako. O ba sumsub ka, uy? Sinor ba kitong Kainit ba ni mo ko? Ah, lingkod ha! Ay nalag sayaw! Sa paitaan ni, uy. Imo gidadin ni para palingkuron lang. Ay, niagot ang diskuhan. Yan ni mang katag diskuhan. Ano manayaw? Kunya nga nung busok-sok pa lang ta din ni sook. Ah, basta! Bakit? Pagpuyo diha! Di ko ganahan nga mangdani kag atensyon sa mga lalaki. Kay makakita na sa kag... ako! Makakita na sa inyo kong away! Dugod di mo! Saboy! Ay, kabala ka. Kay kung magkakita kag away, luwason gihapon ta ka. Uy! Ay kong insulto ha! Oh, manggod. Misulti man lang kung mas tinuod. Ay, kung kalimot na hitabo na to, good. Bunubi kay ka. Sige, ay. Hindi lang ko magpabadlong ni mo, sir. Unya, sir. Magunsam ta din ni Sook. Dili ba na mahimong mulingkod lang ka diha, Layla? Nga di ka maglangas, ha? Oh, mahimo man. Magdalang kong kamay sapot. Kinahalang makasakay ko ugma sa unang flight paingon sa Panglao. Maayo kiwa dito si Tito Luisito. Makapatuyan ko sa pagkumot sa dagway itong Layla. Di na lang ko magpahibaw ni Rexon. Aron way makabantay sa akong pag-apas dito. Palutawon akong sulagma lang among panag-abot dito. Maana dutod ko, no? Adan ako sa pait dong. Ay, mamaw na ni Ron. Sige na lang ko gyaro kinaibiya din ni Sook noon. Unsa man ka? Kasayawon di ka? Nong, diskuhan ko ni God. Kasayawon yun. Kay baw ka, no? Tuman. Sa gamay pa kong bata, Rixo, no? Mahilig siya ko na siya sayaw. Mustrat, manggani ko. Paghuwat nga wanay tao. Pwede na ka masayaw. Saan sa ka, oy? Loud na sa kang kabina, oy. Anong day? Ang importante nga, matangbaw ka skiat di mo. Ay, puta. Ako ba nung angay nga malingaw din, he? Sige naman yung kung padlong ni mo. Ata, paglingaw-lingaw lang ko dito, God. Di mahimo. Oh, Sige tanaw din ang lalaki nga gustong magsayaw ni mo ganina. halan, no? Padadyo kasi mo sa apot ng tawana. Sagdi na, oy. Di lagi mahimo. Naman ko do. Tapis kay tinanawan tawana. Ngita yung ligsakit sa lawas ay. Ayay, nang hambog na sang bunog ay. Ay, nalalagip pang itang atraso. Ay, kadyata. Ako'y bahala na. Uy, Dini lang ha, dini lang. Layla, asa ka? Diyan ka lang. Oo, unahan ko sa handa. Almuno na panghasol ni mo. Diyan lang ka. Tabista, busy ka. Hoy, Layla! Tilpot ka lang dyan. Uy, ang tuntay. Tuwagid. Doon sa lalaki. Saan nang yung giwungong sa lalaki? Yung pag binibayhan na bisag unsakon. May tando ang lalaki. May pahiyo. Ni Anas Layla. Ibalik na rin eh. Oh, busing. Kila. Hindi siya mahilabot ni Moy. Last na lang ko nun ng beer yung inom. Unsa? Gihadlok di mo siya? Kamay. Yun sa manin mo siya paghadlok? Uy, hala. Uy, Layla, niya paingon sa table na to ang lalaki. Pangandam!
Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Ano yung pangatao mo? Pusa na to si sa butilya sa beer kung magbinuang na siya. Ay, kalma lang. Ako'y bahala ini, ako'y bahala. Na-order ko og duha ka round nga mer para inyo. Ah. Nice meeting you, miss. Ha? Uy, Uy, kadungog ka? iyat ang gibangkahan. Kabati, bitaw ka. Duha ka round ang iyang gi-order para nato. Ede, iya tagi bangkahan. Layla, iunsa man to nimo siya, ha? Wala lang. Igamit lang na ko kung utok ba. Lain na din mo kainom tag beer nung ka-bright man di ay. Ako lang siyang kiingnan nga libat ko. Kung dili siya gusto nga itudlo na ko amahan sa kong anak. Kinala mo musibat siya. Unsa? Puro na yung gisulti. Oh, hasta ko nata. Ay, makatabang gina ako ni akong pagkalibat no. Gikan pagpapangitan ipapalusito na ko hangtod ron. Ay, nakatabang yun akong pagkalibat. Ginang pabiin mo. Uy. Gierok na na mong butilya sa beer. Lami man din yung beer, Iksonoy. Layla, mahubog ka. Ang pag-ibig ay sadyang ganyan. Iwala sa isa't isa'y kailangan. Dati mong pag-ibig, wala akong pakialam! Karon na nang nilakta nimo. Basta't mahal kita. Basta't mahal kita. Inisip nila ay hindi mahalaga. Mahal kita maging sino ka man. Samantaong ka, uy. Hubog naman kay ka. Uy, tayo ba? Huwag akon mo kunin mo. Di mo ko bata. Sige, chupi. Pasag di ko mulakaw. Pagdali, diha. Nakoy tiil. Kinahanglang musuod na kaskwarto nimo. Hoy! Nagigilok mo kunin mo. Huh? Hoy! Sa makakiss man ta si mo ilok. Tayo pagilok. Sa gilok na yaban na ka. Gilok! Imo ilok. Magiging ka. Diba, oy? Gilok kong gibati ba nga nakainom ko. Lumiyay ka daway. Ay, Layla. Lainag yun. Ayaw, bakiat. Gilok nga init lang Rickson. Sa gilok na init ba? Hala, init ako lawas ba? Gilok. Inigla ko. Swimming pool na. Swimming pool na no. Kala ba? Oo, una. Init man akong lawas. Maligo, tadya na. Dali, maligo ta. Usa? Hoy! Haskang lugawa ni Bayana. Hoy, Layla! Balik na rin! Di ka mahimong maligo sa swimming pool nga nakasinina! Uy! Nayabag ng Bayana! Niambag na sa swimming pool! Layla! Uy! Layla! Layla! Uy! Wala mo to nga! Nalugmos na mga to! Padluhuna ni Bayana eh! Na! Wala gid mo to nga! Tuwara siya sa ilawom sa tubig! Wala na maglihok! Kinalang maluwas ko siya! Saan muna ko siya? Layla! Wait ko! Malubos mo sa tanim! Giluwas na katutaha ka? May ambag ba nga? Dili man di ka makamaumulang, huy, ha? Sagay di ka mo mulangoy! Kamaogoy! Wuk! Uy! Mao ka mulang, huy! Wala ka malumos? Langoy, pamor! Ay, Langoy, pamor! Layla, saan ka? Langoy, pamor! Yabag, hindi ka? Anong nagpalumos-lumos mga, ha? Mo ko pala lumos. Ganahan na ko mamati sa kalinaw sa tubig sa laom. Sirina ba? Ayaw na usba, ha? Mura kong sirina. Yabag, hindi ka, eh. Ay, bida. Naligo na nung tang gabiing dako. Aray, Nagsinina, pag yun. anya, limot man be. Hala.
Hala, son, nga na ni son. Ha? Ano man ni son? Ano man eh? Hala, nanalipong. Ningit-ngit, son. Nangilad na sa kanako, ha? Nalipong, mga son. Hindi po. Uy, Layla. Di na ko ni mo mailad, oy. Bahala na ka na. Oo, nasa ko sa tubig, eh. Tugnaw kayong namawa ka. Nalipong, lagi ko. Di na lagi ko ni mo mailad. Ngit-ngit. Ah, bahala na, balumos ka na. Di, teka, luwason. Son. Ang amaway. Nagpatidlom-tidlom na sa day. Hoy, hoy! Layla! Di na ko ni mo mailad, oy! Hawaas diha! Pangganahan ka! Artista kon sa kay kandak ko, da! Layla! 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 Uy! Wala naging tuntay! Uy! Nangusam na siya sa ilang! Mura mikirig! Klaro kayong mikirig siya! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!